A life of adventure is ours for the taking, whether we're 7 or 70. Life, for the most part, is what we make it. We have been given a responsibility to live it fully, joyfully, completely, and richly, in whatever span of time God grants us on this earth. Lucy Swindle. Let's be inspired in today's video by an island baker who was formerly a nurse in Libya, but due to war was forced to go back to her hometown and start a business adventure in the small island of Siargao. Siargao is known as the surfing capital of the Philippines, with a land area of approximately 437 kilometers or 169 square miles. It is marked by white sandy beaches. It is also a famous tourist destination, especially among the aspiring and professional surfers. Lois, our sweet and gorgeous island baker, warmly welcomed us to her favorite spot to chill out whenever she got tired from work. Plus, she surprised our dear friend with a freshly baked birthday cake and a very nice lunch. Actually, nag-start na akong business way back year 2016. Mao to ang time nga after na ikasal sa akong husband. Wala mi klaro pa nga income is because niuli lang mi diri from Libya. As OFWs nga wala mi na save kay gipauli mi through repatriation. So pag uli na mo after naara mi gamay nga savings just for our wedding, and after adto wala na, so as a way nga naami kuan kanang income o tong nag-bake nag-start lang gid to siya sa word of mouth. Ana siya nga passion ako sa Libya kanang, so sa 2 days off dili man mi pwede maglaag-laag kay unsafe man ang lugar. So mo tong akong explore baking sa YouTube University ko nag-eskwela. And then mo to nag-bake ko dito, practice baking niya. Hangtod sa mga gathering sa Filipinos dito sa Libya, mag-gift ko og cake kay magpatlak-patlak man mi, magdala ko og cake. So, Ilawan Manila mo tong ingon ang uban nga mag-order na daw sila. Kunya dili pa gid ko mudawat kay nag-duty bay ako niya para sa ako. Ako lang to siya ginahimo. Ang gid ko makabalo mag-bake, it's because sa una nga time diri sa island lisod gyud makakuha og cake. Sa ako, since stay mi dire, siguro 7 years old ako nakadumdum nga na ako'y cake. Bisan akong debut wala ako'y cake. It's because naa pa sa syudad paliton ang cake unya. Kadto nga time dili priority kay wala pud lagi kwarta. So dili na lang magpalit og cake inig mag-birthday. So mao to siya nga anak ko, if ever makabalog gid ko og bake unya na anak ko'y resources to buy gamit sa baking. Ganahan ko magkabalo og bake, it's because gusto na ako every birthday sa family member namo na ay cake. Wala ko kabalo nga mahimo dai siya na akong bread and butter, sa akong business. Kay gamay raman ang baker din sa GL adto nga time 2016. Nara sa duha mi ka buok. So mo tong ganahan mo pud sila mo try og bago. So ang mga tao mo atugid sa balay kay magtabi-tabi man na nga na ay cake din na nag-bake didto. This is a wedding cake. I put an accent flowers here, color purple. Sumuto nga bisan di pa kaayo ko abtik mag-design, mapasubo ko mag-design na lang kay naaman sila ipanghatag nga design. So dapat gyud ako na siya sundugon ana. So di wala pa kaayo ko kabaloan ang bisag ka ng mga pag-design, pero willing gyud ko guro sa ako nga murag nag-start akong passion dito sa baking. So mo to nga, and it happens nga daghan na gyud ni adto sa balay. Mo tong nag-decide kami sa akong husband nga mag-put up na gyud og shop diha sa Tourism Road. And thank God kay na-provide ang shop, na-put up siya, and dito gyud nagsugod nga murag nailhan ang Louise Cakes and Pastries ang names. Located at Puro 4, Siargao Island. So to locate
behind lang na siya sa daycare center sa Puro 4, beside 3 Kids Homestay. So, dahil na siya malocate na ana siya sa map, nakapin. So, try our cakes, our sweets. Miss Lois took the opportunity of adventure, trusting completely in God. Her faith allows her to walk into a future of an extraordinary adventure. Sakit dito ba? Kira mo? Dili oy, pag mabaw ang tubig. Na dito until 20 ra. Oo. Ada makakadiri. Sinabi ng may alo kasi. Palinki, right, left sa front, squat. Squat. Yan, pag nahulog, jump side by side. Tayo ka na, push up, right, left, tayo straight, squat, find your balance. Po, isa na lang po. Up, tayo ka na, right, sit, left, squat. Yan!
sila sir, mag-surfing na sila. Yo ka dai. Kuma yan ay lain mo din sak pa ni daw. Abo way tagpaday ah. That's Ate J! Ate J! Yay! Yay! Come on, go! 10 years. Wow! Na-enjoy na po din mo imong work. Yes, so Okay. much. You enjoy it so much. Kuan ng mga Iba't ibang lahi. iba't ibang lahi. Oh, Chinese, Korea, Japan. oo. Sa imong name kuya? Ah, Sa imong name? Tox. Tox. Tox, yes. Surfing instructor ng Siargao. Wow. Intermediate sa ride. For practice, pero nag-surf talaga ako sa La Union, Alera. Hindi, meron silang schedule. Pero hindi common to sa... Ibutang down dito.
Lang ko naman. Wala yan, J. Okay naman. Sige kuya, salamat. They go wakeboarding and we went surfing and then we get them. We're from Kanaway. Per hour bang? 600 per day. Kang Philmar tapos iyang partner. Sa Andy? Ay, Abi na ako kay Andy. dili andi ko ang snack bar. Magpabuhat ka, pila pod? 600 po. Magpabuhat ka mag-rent? Magkuan lagi, magpa-instructor. Magpabuhat ka lang? Kasi pagkuan.